Ang kapulisan sa Balingasag maghatag kaninyo og dugang impormasyon sa mga balaod nga may kalabutan sa mga bata. So karon mga higala, atong paghisgutan ang Republic Act 7016 or Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kini nagsilbi nga nag-unang balaod nga nagtubag sa pag-abuso sa mga bata o naghatag mga lakang alang sa pagpanalipod o rehabilitasyon sa mga biktima. Kini nag-ila sa alanglaing mga matang sa pag-abuso o naglatid sa mga silot alang ni atong mapamatud-an nga sad-an sa maong mga buhat. Unsa ang child abuse? Sumala sa Republic Act 7016, ang mga bata gipanalipdan gikan sa tanang matang sa pag-abuso, pagpasagad, kabangis, diskriminasyon ug tanang kondisyon nga makababag sa ilang paglambo. Sumala sa balaod adunay mga silot nga gipahayag sa pagpanalipod o pagpalambo sa interes sa mga bata. Kinsa ang gikonsiderar nga bata ubos sa Republic Act 7016? Usa ka bata nga nag-edad below 18 years old or above 18 years old apan dili makatiman sa iyang kagalingon sa hingpit tungod sa pisikal o mental nga kakulangan o kondisyon. Unsa ang mga matang sa pag-abuso sa Republic Act 7016? Atong hisgutan ang physical abuse. Mao ang pagpanghamtang sa pisikal nga kadaot sa usa ka bata. Mahimong maglakip kini pagsunog, paghapak, pagsumbag, pag-uyog, pagsipa, pagbunal o kung dili makadaot sa bata. Sexual abuse. Kini usa ka buhat naglakip sa malaw-ay nga binuhatan nga gituyo nga makahikap sa malisya o kaibog. Naglakip sa pagpanarbaho, pagdani, pag-aghat, pagdani o pagpamugo sa usa ka bata nga moapil, pagtabang sa laing tao nga makikhilawas o malaw-ay nga binuhatan o ang pagmolestya, prostitution or incest sa mga bata. Psychological abuse, also known as verbal abuse, mental abuse ug psychological maltreatment sa bata. Kini usa ka kadaot sa psychological or intellectual function sa bata nga mahimong mapakita pinaagi sa grabe nga kabalaka, depresyon, pag-atras o panggawas sa agresibo nga kinaiya o kombinasyon sa giingon nga pamatasan. Mahimong gipakita pinaagi sa pagbag-o sa pamatasan, emosyonal nga tubag o pag-ila. Neglect of a child. Ang pag-withdraw o kapakyasan sa paghatag sa bata sa mga batakang panginahanglan alang sa pisikal nga pagtubo o paglambo. For reason other than poverty, adequate food, clothing, shelter, basic education, or medical care to seriously endanger the physical, mental, social, and emotional growth and development of a child. Child exploitation. Mao kini ang pag-hire, pagdani sa pagpanarbaho, pag-aghat o pagpugo sa usa ka bata nga mopasangdayag sa malaw-ay nga exhibit o malaw-ay nga mga salida, live man or sa video o pelikula. Aduna pud kita gitawag nga children in situation of armed conflict. Ang armed conflict nagtumong sa bisan unsang panagbangi tali sa mga puwersa sa gobyerno o mga organisadong grupo nga naglambigit sa aktwal nga paggamit sa armadong kusog nga makabalda sa normal, social, ekonomikanhon, politikanhon o cultural nga mga kalihukan sa piho nga geografikanhong lugar. Children as zones of peace. Ang buot pasabot, ang mga bata dili i-recruit isip manggugubat o gamiton isip mga giya, courier o spiya. Karon atong hisgutan ang penalty o silot. Kung mapamatud-an, mahimong mapriso nga dili moubos sa 12 ka tuig o usa ka adlaw hangtod sa 20 ka tuig o multa nga dili moubos og 100,000 apan dili molapas sa 1 million pesos o pareho nga pagkabilanggo og multa sa pagbuot sa korte. Kinsa ang mahimong mopasaka og kaso ubos sa Republic Act 7016? Mao kini ang mga sumusunod. It is the policy of the state to protect children against kind of abuse and to ensure that they develop properly. In the wise words of Dr. Jose Rizal, the youth is the hope of our future. It's time to stop hiding child abuse. Kung aduna kamoy kasayuran sa bisan unsa nga mga matang sa pang-abuso, duol sa barangay or sa pinakaduol nga police station sa inyong lugar o tawag sa among hotline numbers. Keeping children safe is everyone's responsibility.